nila ang mga apostoles. Wala silang gamit o kusog, kaya nahaglot man sila nga batuon sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Namati ang Ginoo sa kanya sa kabus. Namati ang Ginoo sa kanya sa kabus. Dayon ang Ginoo sa ang iyang bagay, manianday sa akong baba. Dahil mayaan diya sa Ginoo, ang pagsalamati ako umalipay. Lamang ang sa kanya sa kabus. Di mayang Ginoo magbahan niya ang pagbayaw sa iyang anak. Di banda paglaong ako kanya ang sanagan sa kasalian. Ugang iyong magalaw, di magpagod sa paulan. Sa pagsampi sa kasalian lamay ang Ginoo. Ugang siya sa kasalian namati ang Ginoo sa kanya sa kabus. Ang Ginoo manaak kaninyo pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa Jesus ningon kang Nicodemo, kay higugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o tungod niini ihatag niya ang iyang buktong anak aron ang tanan nga motuo kaniya di mamatay kundi makabaton Hinoon sa kinabuhi dayon.
Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nanhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang tanan mamutuo sa anak di silutan apan kadtong di mutuo sa anak o mutuo kaniya di silutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot, ang kahayag nianhi sa kalibutan apan gipalabi sa mga tao ang kanitni kay sa kahayag. Apan gipalabi sa mga tao ang kanitni kay sa kahayag kay dautan man ang ilang binuhatan. O ang tanan na nagbuhat o dautan dili gusto sa kahayag o dili muduol niini kay dili siya buot na mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran muduol sa kahayag aron makita o makita na nagmatinud-anon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gayud ikaw, O Kristo. Si Jesus sa iyang pag-anhis sa libutan, ni-claim siya na siya ang dalan, ang kamatuoran, o ang kinabuhi. Nga karon sa di tanaw na ito din isbutan na ang kahayag mao ay ang atong pagtuo na si Kristo mao yun ang Mesiyas. Nya kadto mutuo na siya mao ang Mesiyas maluwas. Ang dili mutuo silutan. Ug unsa may silot magpuyo sila sa mitni nya mahadlok sila sa kahayag. Ug unsa man ang kahayag mao ang kamatuoran. Hindi niya yung tupad na di ka mahadlok sa kamatuoran. Di mo mahadlok sa kamatuoran. So, kanang imong color sa buhok, tinuod din na. Kanang imong kilay, tinuod din na. Kanang imong naw, ang color, tinuod din na. Kanang imong abi, tinuod din na. Usahay, di na tinuod. Hasta ganin gender, di na tinuod. Kaya ang laki, magbinabay, ang babae, magbinaki, ang pare, mura na kulitao, ang madre, mura sa dalaga, ang minyo, mura sa kulitao, dalaga, niya ang mga dalaga, kulitao, mura sa minyo. Di na ba kamatuuran? Matod pa sa hearing sa mini-trial nila sa Committee on Justice sa House of Representatives sa Congress na nag-process sa impeachment, nag-hearing man sila kahapon, ang ilalagyan tumong ang kamatuoran. Pero daghan ang gawas ng murag mga baka. So, tungod sa ilang hearing, na ilan yung tumong para ma-impeach ang Vice Presidente, karon isawtan sa social media ang daghan kayong mga baka na nanggawas. Mga matutag sa istorya ng mga insi, daghan sulti, daghan tayo. May pagwa na lang sila ng hearing, nag-mini-trial, kaya wala tayo daghan makitaan. Nakakita naman sa social media, bukan mo, so bukan ako, nasiwasono naman mo. Ako lang mo sultihan naman na, aming star witness siya, mausi, kanang nagmadriyaga, na nagriyaga, mausa ka konviktado na kriminal, kay sinang iyang kuwan, kidnap o ransom yung na iyang kaso, konviktado na siya. Niya, siya may star witness. Na iyang iproibahan na
suod sila, konektado siya sa Vice President na si VP Sara, kasi siya yung Batman sa kanang kwarta na ipalusot sa Vice Presidente aron ma-accuse siya sa misuse of funds na niya. Pero, wa niya mapamatod nasuod siya ni VP Sara. Naiyasan ito yung pamatuod na suod kayo siya ni aming former president nato, hindi aming kami former president Rodrigo Duterte. Kaya mura sa siya o anong posisyon ba, mura sa siya na si Bungo ba, na mo ay saligan ng mga kwarta kuno, milyon-milyon. Pero wag yun na pamatud na siya na ilhan yun sa mga suod ni President Rodrigo Duterte na kanunay naaskiliran sama nila ni Senator Bato, Senator Bungo. Pero ang iyong claim, na mura-mura yung ng iyang level. So, ang iyang ipang-claim, wa masuportahin sa mga konkretong ebidensya. Na doon na pwede katawanan tayo kay iyang claim na doon na po siya regalo na picture na ito ni VP Sara, iyang gift ba, iyang regalo o niya hinimo ko na to, painting ko na to sa iyang scholar o sa iyang mga scholars na nag-eskwela of fine arts dito sa Laguna. Ang picture na di-paint dipakita man sa social media, ning-react ang tinuod na nag-paint o nag-execute ng yung sworn statement na ngayon, ako may nag-give anak, di man ko taga Laguna, taga Davao man ko. O wasag ko maskala na niya kay ito kaliwat siya, member siya sa pamilya sa mga Gaisano. Sinagdag Pagiyas Gaisano kanang chain of store sa Gaisano niya mahimong skala rin na Driaga. So, grabe ang pamakat. Sa anak ko lang na, sa social media na, may testimonya siya. Di ito kumusugot na ang puno na niya, o bisa kumusugot na inon kong skala ko niya. Kaya di ako sa Davao, ako ko ato Laguna. Ako sa hindi ko taga Laguna, taga Davao ko. Sikat ko na kayo mga Gaisano sa Davao. May soon, si Pedro o si Juan, di kasinahan sa mga pamulong pari o sa mga Hudiyo. Tungod sa ilang kasina, bisag wak mong hilabot nila si Pedro o si Juan, wak mong hilabot nila ilang ipapreso. Tungod lagi silang kasina. Ingon anak ang mga taong daw tayo. Nilingihan ko pa, hindi ka masinahan. Nakanan mong misulog, hindi na sinasina. Kanaroon mong di mo sinong balay, hindi na sinasina lang. Dini sa atong ground sa ron, na igatang sakyanan na di parking. Karena atong ground sa ang ubana nagsuwat ang bot, ang ubana sinuwat lang. Kaya kung ilang tao ka ron, daghan naman kayo ng parking. Ang bot, magkasuwat kayo, di man kayo yung equal sa pinaghanon sa akong yakunuhan. Ang bot kahapon, ipatsik pa ng anak ko sima o tinood pa pinananahin na nato tanan niya. Ang ato lang punto ba, na mamalit ang magsakyanan, o ang mga parkingan ninyo? Uy, tumaga na. O, ang parkingan. Mamalit ang magsakyanan, o ang mga parkingan. Bakit sinasinari na? Kanya, mabalik pa rin ka, hulog ka sa sakyanan. Kanya, wala yung parkingan. Wala yung parkingan.
Napagay, nagulhabulan, ipatangkan sa marikimal, nanita mo, tantangan ng tabon. Abi na hapon, ini garas na niya. Unay na pagkilihat, huwag tabon-tabon. Akong karoon sa sinuka, klaro akong ipupusan. Di tabunan na. Nabay hapon ba? Uy, pagkilihat niya, wala ng hapon. Ang pagay na ito, ano na ni hapon? Karena bakit sinasinaan, mamali o sa kanya, mamali o moto, mamali o ibay, ang ipampagin sa public roads. Makahasa na lang ng traffic, kasina. Gahasa na problema sa inyong katilingan. Nyatukan, kami kasina, dahil kita motor, kita kena puting motor dalawa na awak na naiklaro ng training ng taong pag-drive. Ang resulta dahil na-edisgrasya kada araw ang na-edisgrasya sa motor. Kahapon na traffic may maayo dito sa syudad, dito dapat sa may kanan. Magkait kayo, kanan ko. As we share praise, ang dapat tayo, BIR, dapat Ayala, ang flyover sa Ayala, nadia. Naman, kaya na ay nag-angka sa motor, may estudyante, namatay kanalisan sa ambulance. Naligsan sa ambulance. Naligsan na. Ang kapatid ka na, wala na detalye ka rin. Base ito, pagkadunod sa wamang, wak kayo mo, padakli. Nya sabihan ko apikin na, kaya wamang kuno matay ang nagdadayag sa motor, ang gaangkas sa man, na estudyante na namatay, nalakot ito, napagkalakot dito nahungit sa doon sa ambulance. Kaya nasugat naman sila kami. Mura mag-counter flow ang ambulance. Mura ang style. At mura po, counter flow man. Na ikaw na naminaw, na nagawa mo ang misikip pinali. Kita na mo kami. Apikin na yun. Kali po kami. Nalakot yung taong ka. Pasahiro ba ito? Sabi niya, nalakot. Pagkalakot, ano kaya ilo sa counter flow ng ambulance. Hindi talang puma. Di ka na yung usahan na kunti gadhana din sa atong mukhalika sa birthday ang mga motor, anak ang ikatubangan sa kanan o kaliwa ng mga seminar, wak na din sila kakialam. Basi kasi na kasi ito, motor sa ito, motor sa ito, kuha sa ito, kuha sa ito, why hindi ka pamarking na yung lugar na nato pamarkingan mo pa ipitos na pagdali gagawin kagdali mo ba bukan na kayo na nilang masakyanan. Ako lang yung diskutan kaya usahay ang kasina mamata at kadakot sa katilingban o mauna rin nagkako sa akong mga politisyan. Klaro tayo na sa ako lang tanaw danhan sa ilang mga statements fabricated para lang ma-increase ang basic activity. Fabricated. Scripted. Luli tayo ang atong naso. Nagbayad kanila 150,000, 200,000, natos 400,000 ang alawansi ang mga congressmen, mga senador, kanang na-60. Ang salary grade na nila takas kayo, 20 kapin, 30 kapin, anak. Ibaw mo pilay sa ano kanang salary grade 30, salary grade 20, 25. Gano'n na ako. Ako ganito na salary grade 2 lang ganito. Ako grade 2, grade 5 na ako salary. Mga dagko ay kanibaya para lang ang fishing exhibition, mag-publicate o mga kamatuuran, kanang magsisiguro ka na nilang kasina, ka na nilang pamulitika, di ba yan na ito sila anak?
Jadi mengukul atau bakal kinawak ng trillions, billions, hindi nila ang pinay, ang itingkay ka ng 25,000, 6,000, 80 million, 75 million, 25 million. Gamay ka na kumpara sa trillions na huwag nila ibisigahin. Mauna ang pagmukang sa mga taong dili mo tuong Ginoo. Dili mo tuong sa gugma sa Diyos. Matod pa sa itong Ebanghelyo karon kay dili gugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan o tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan na mutuo kaniya dili mamatay kundi makabatong Ginoon sa kinabuhing daya. Kung saan man dili mamatay ang inyong kadasi, dili mamatay ang inyong gugma, dili mamatay ang inyong kalingkod. Muna ang mga apostoles na nituon ni Jesus, bisan ni Kristo sila, wag yun maratol, relax sa kaya niya ang Ginoon, ipakita sa iyong gahon, bisan na ay gwardiya, bisan si Ratol ay kusuhan, o ipagawas sa Ginoo ang mga ang lupa. Nigawas sa ang mga gwardiya, wala na lang yakon, ang putahan, sigado lang yakon, pero wala na ito piniliso sa sulod. Kanya, di man sila kita, wala sila diin na si Ginoo nga, hala, bawas ng lihat, dagan, alawin na masakpan. Wala, diin sa Ginoo, balik na ito siglo. Padayon ng sakyaw. Di sila dito, dito siglo. Di sila dipabalik, dito siglo. Di dakot na sa susal sa kauma. Padakot lang yan kung ikaw ng asawa. Ikaw asawa. Sigihan at bulata sa inyong bana. Nyamang rin ka ni Santiago Apostol. Santiago, kabangan ka mga kumarin at kulataro. Ngayon si Santiago, sige, balik na, asa na, nato si mong bana. Mubalik ka rin. May kulataro na sa gana, kulataro na sa Alin sa gana ni Santiago, ngayon sa Santiago, balik nato si mong bana. Balik ka ba? Balik ka ba? Balik mo, isulatan ka ka, hindi na sa iyong piliganan. Bawal ka rin buwangan ka, ng kamukusan mo, payo na kaso kay Pilispama, physical abuse. Nga, maraming sa kasipaman, nga, naman sa tingin mo sa iyong piliganan. Balik, nato si mong panan. Balik ka ba? Tapi kalau kita sepakat banyak, baligya titik, nawati halin. Nya, di kampung Tolor, mana sama yang halin, balik ke pemaligya. Balik apa? Mubalik ya, orang total titik mubalik. Total karena mengingat aku kalau mau balik ke berapa titik, sila mau modal sahaya. Nak pabili sila kami ini. Sa ilang pagsaling ng ilang kwarta na makaluwas. Hindi na makaluwas ang kwarta. Tanawa po sa kadubok ang kalibutan tungod sa kwarta. Tanawa po sa igubat ng hikabok tungod na sa kwarta. Kining atong mga bahakon ang mga opisyal sa gobyerno tungod na sa kwarta. Puting bataan mga naon. Yano kayo mamaka. Mga naman, klaro na sa publiko. Di sila kabantay na sa publiko, klaro na kayo nilang pagpamaka. Di lang na kung mauwaw, pagkat kayo naman. Hindi nga yung tupad. Hindi nga, palihan mo kabagat naman. Hindi nga. Palihan mo kabagat naman. Ano ba, klaro na tayo na nagbuha sila di maayo. Klaro na tayo na namakat sila. Nakita na sila kalibutan, kaya sila sibistal. Pagkabagaan din ma. Ilan ka niyang mamaka. Una, ang sinutihan, pagkakamakam. Mga kaya, ang sabihin ka ako, paminawan, kung sa iyano kayo tubal, kisa sa papa.
Karena masa ko ba? Yang sulti na sila. O saan hindi magkaro. Kaya naman, kung magkaro, hindi ka. Saan sa kaya naman pag-dulo. So yan ko, kaya mapapako, ito, kaya, magpunsa ko na sila. Natulong mo kami. Pero kamaturan na kami sulti, yan ko kaya. May pangutanan, ganun, abogado, former spokesperson ni BP Sara, si Atty. Puwa. Ayan mo ang tubakan. Klaro kayo ang iyang mata, ang iyang eye contact, ang iyang pagsulti, ang katuhirin sa iyang mga ipangsulti. Klaro kayo, mawakit siya di tahun-tahunan. Sa ako lang ang ubos na judgment. Pero alay kasika sa tanaw, kaklaro sa mga mata ko lang muna naikatan, kailangan pa bang ako ay tanangin? Kailangan pa bang sa iyo ay bigkasin? Sa mata ko makikita ang aking damdamin. Kaklaro, totoo kinagmataan na yung Dubai. Totoo makatutok kayo mo, di na makakulti na-iso-isa na-iso-isa. Hindi na kita na kasi yung bata. Labaw ng mga kasawa, pag pinutay mo, ako sa inyo, kami makakulti. Na-iso-isa ba? Mudoko. Saya sosok mau ini adalah mengatakan kayak menikah, mudoko, muhilo, masuk. Ini hilang ini. Jadi langsung ini meninggal nanti di bakal. Mengenai masa libur kita mukadangat sa akong mga pamamuyo nato sa akong mahigugmaong amahan. Pinaagi sa akong buhing pagtuo sa iyang anak. Muingon kita, sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Mga simbahan, sa kanunay magpuyo, mabuhing kinailhan sa Diyos ng gugma o kaluoy, sa mga panahon sa kaligid, o sa kaulay paglao, mag-angko kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Gamal pinagmili kita sa ingon na paagi, di ang gugma sa Diyos, budan-al iha sa tanan natong mga binuhatan, mag-angko kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Nga ang gugma sa Diyos, magdala-dalina dinhi sa atong mga kasing-kasing o panaguyon sa atong pagtuyo, mag-angko kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Na pinaagi sa pagkatiman, magipakita sa ilang kabanay o kahigalaan, ang mga masakiton o sila na nananantos, makaangko na sila usap, higugma sa Diyos, mag-angko kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Nga si Halandong Teofilo Panumot, isipon unta sa Ginoo nga tapos, o mabayaw nato sa altar sa mga santos, mag-angko kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Nga ang mga kubikto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pamama o pagiyan nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalapusol o mga manunta, sumala sa atong mga biplano o ipangandoy, mag-angko kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Nga ako ng mga benefactors o donors sa atong simbahan, na mihatag o financial o lain-lain hinabang o
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, maligay sila sa mga kalautan o mulangkos unta ang kananilang mga paningkamot, mag-angkop kita sa Ginoo. Ang atong mga nangamatay mahal sa kinabuhi, silang tanan moambit na sa himaya sa kapanhawan, mag-angkop kita sa Ginoo. Langit nun, mahigmaang dawata ang among mga pamamuyo na mong ituboy nga kanimo uban sa gugma o pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsoon, pag-ako kamo alang kining ako o ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Diyos Amahan, magpadagawon sa tanan. O Diyos, na pinaagi sa pagbinayuay ng inyong sakripisyo, nagpaambit kanamo sa usahan o halanggon na pagkalios itubod na mamuyo kami masama na nakaila kami sa imong pamatuulan, magpuyo unta kami sa sinabuhi na sipo sa maong pamatuulan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo anak kaninyo ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos na Amahan Diyos na tunay, magalagahon sa tanan amay, at mataon kayo na magmalipayon kami sa pagkain kanimo sa tanan panahon, apan labi na gayon, niing may mayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad na among sakripisyo sa Pasko. Kaya wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo o diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong mapagpanglaban. Si Kristo nagikahalad na dili na namatay, siya ang kordero makanunay buhi bisan gipatay ubusan uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasal niyo kami sa imong himaya dulog sa ilang walihunong mapag-ingon. Santos, Santos, Santos ang Ginoo, Diyos sa katauhan, puno ang langit nila sa imong himaya. Usana sa kalikasan, dahil kami sa mga sa Ginoo. Usana sa kalikasan. Santos ay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan kasantos. Ipadala ang imong Espiritu ang pagsantos ni mga lasa aron mahimo kini alang kanamo nalawas ug dugo ni Kristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, pasalamat kanimo, mipikas o mihatag ni nato sa iyang matinunan o miingon, dawatat kini ninyo matanan o
kanama, kay kini mao akong lawas na itugyan alam kaninyo. Kasama paagi tapos ang kanihapon niluha siya sa palis ng pagkalamat kanina pag-usap, mihatag ni Nato sa iyang natinungan o mingon, gawa kini o Panginoon kang mga tanan, di kanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago o tunhay na kasabukan, ang dugo na iula ang kaninyo alang sa tanan ng mga tao, aron ang mga sala mapasayo, buhatan ini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo na bahalag kami kanimo amahan, minipang sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungkol kay imo kami giisip na ngayan ang mga tubang o mo alagad kanimo. Himo ang kami mga malawak sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusan niya sa Espiritu Santo. Hinong ni Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo o sa tanan mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nalagad sa simbahan. Hinong ni isa ang among mga igsuon na nanamatay, malaon na makanhaw sila ang tanan ng matay diha sa iyong kaluoy, dahil silang tanan sa pagsultong sa kamayan sa imong maon. Kaluoy kami tanan na nagsimba rin o nagsimba diha sa online ng mga misa. Himuha kami ang yan magkaambit sa kinabuhi tunhay, uban Maria, ang inahan na ulay sa Diyos, uban kang San Jose, ang mga putli, mabana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro, Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Guerrero, sa tanan mga santos na nilatuman sa inyong kabubuton lakas sa katuligan. Uban kanila ang ikaw dahil ang ikaw ang hingayaon, pinaakin ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ang bihat kaniya, bihatag manha kanimo makalagahon ang amahan, bihat sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang kanang dumog o himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita, pagsangkit sa tulangit ng amahan, binamit ang mga pulong ni Jesucristo. Ang
tuloy. Mahalikay kami kamunay sa sala o mahilayo sa tanak kasama samtang nagapaabot kami mga ulmon sa pagbalik ni Yesu Kristo among Manlubos. Ginoong Jesucristo na ginoo sa imong mga apostoles ang kalinaw ibigin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw ng ama ang amang mga sala, kundi ang pagsalit sa inyong simbahan o sigo sa inyong kalutukon, hatagi kami sa inyong kalinaw at kahiusa, ikaw mahuli o hari, hangtod sa kahangtugan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panaginigsoon. Kordero sa Diyos, mga kapatid sa libutan, kawin na kami. Kordero sa Diyos, mga kapatid sa libutan, kawin na kami. Kordero sa Diyos, mga kapatid sa libutan, kawin na kami sa kanila. Mga igsoon, ini ang kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulangan ikang tanan ng iapit alang sa iyang santos na bangket. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, patalimugi nga makuamoron ang imong katawhan o ginuha na silang imong buhong sa mga misteryo na langinon makalabang gikan sa salaan nato sa bagong kinabuhi. Pinaahing Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot na gasa na atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos noon na dahon. Kanya
muliho kami kung magtuyo kita sa matuuran, hindi ka mamaka. Salamat sa nagpuyo sa matuuran, namimiro din sila sa simbahan, nanahalin nato mga raffle tickets. Nabot na natin halin ng 2,094 ka tickets. Atong papakan, ang nahalin nato. Salamat kayo. Nga sa atong mga pledges, kayo rin pledges, pasakutaan, kaya bang muangkol sa kasama na 100 ka tickets niya. Kaya nila itong hinahinayang bayad. Ilang po nung mga good as cash. Good as cash. Hindi kasi ibayaran bayad. So ito ng tawag mo, pledges or purchase with pledges. Niya, 7 na ang atong mga pledges sa one-stop challenge na 20,000 per stop. Itong lumang pilatan yung palit sa sukalit, maong kadena. Di makanabayaran kayo. Ito naman ako. Basta ini yang pinag-good as cash, hindi rin na bayaran. Maintain mo ito na, kaya naman isa. Kung saan papalit kayo, tickets, hindi na sa atong bawas na yung lamisa nila, bawas sa simbahan, at sa atong opisina, na pwede sa ninyo padala through our bank accounts, na awalan sa atong counseling, pwede sa atong GCash accounts, pwede sa kwarta padala. Niya i-message na sila ng mga, hindi ko man yung padala, i-message kayo niya ang naghihimaan, na pwede niyo padala sa message. Hindi na kanina kung ang mga kagipadala, GCash ba, bangko ba, kwarta padala ba, para na isa, raffle tickets. Naamo rin ang ipadala ninyo ang picture sa inyong mga tickets. Araw na mo ito inyong kutan sa mga online na mo, yung mga online questionnaires. O kamo mapilian, kaya sa mga pili, mga pilian mo, na maong kupya, madala ini. Timati ka rin yan, no visa, no price. Nakikita na itong ticket, no visa, no price. Yun ang magkakdo, pinag-isa na puputan ng mga kaputol, ma-organize yung wala na ang kaputol, sorry, hindi na kama, sige niya atong kuhan, ang atong confirmation atong confirmation para sa atong maabot na pista, unya sa July 17 ang pagpakonfirma. Ang deadline sa registration sa pagpakonfirma, July 10. Kita may konfirmahan, 12 years old, pataas. So, muna, pang-confirma. Nagkamot sa mga tiguang na nini, ay confirma. Digital kasal, ay confirma. Pang-confirma naman sa lipang mga pakasal. Nga atong mass wedding, July 18, pagkain pa tayo ng tawa o mga kaning couples na nagkuyo-kuyo. Yan ang magdawala sa opisina. From Monday to Sunday, office hours. Yan ang magdawala sa opisina. Kaya yung taga-kumpustila, hindi taga-kumpustila, sige, dawala mo yan. Ibalik mo. Lastly, ang atong social media platforms, so tayo ninyo kanunay, ang atong YouTube channel, Patriciano Ugol, 290,000 na subscribers. Salamat kayo ninyo sa sibadayan mag-subscribe. Kanya ang atong Facebook page, mao ang Archdiocese Client of Santiago de Compostela. Ang Ginoo, manahan ninyo, o manalangin ka nato ang Diyos sa mga kanagahon sa tanan, ang amahan, ang anak, ang Espiritu Santo. Mahalad na ang misa at ang padayon ng kini, inaagos sa palambo sa dugma, kalinaw o panagahit ni Kristo.